Bono ang atong magkauban dinhi sa istasyon, ang atong mga kasama sa technical side, si kasamang Danny Lud, mag-usap si kasamang Tax Ilumba. Okay, ang atong pizza karon, pizza 18 sa bulan sa Nobyembre, tuig 2018. Okay, baga tinahod nga tigpaminaw, sa gihapon ako muingon kay ninyo, maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Okay no, baga tinahod nga tigpaminaw, padayon ta sa atong topiko, may labot na sa pagkaon. Kay kining pagkaon, usama ni sa gibasihan gyapon sa uban nato mga igsuon nga ang mga tulumanon niini nga nahipatik niadto sa daang kasabutan ipadayon pa kuno gihapon. O nakapaminaw ko sa tulumanon sa ato mga igsuong tehimulag, no? Kadtong mura ko ako malimot sa ang tulumanon nga murag before to sa misa, no? Nga tukod, no, o usa ka kanhi Seventh Day Adventist, di lang ito hinganlan ang pangaan. And ibiya siya sa Seventh Day Adventist o naghimo, nagtukod o lain pod nga pundok o gunya ang mga pagtulunan, naaghapoy mga pagtulunan nga giapil gihapon niya. Mga pagtulunan sa Seventh Day Adventist parehas anang mahitungod sa pagkaon. Nga gipadayon gihapon tong pagdili sa mga tulumanon mahitungod sa kalanon. Gani apil po ng Jewish Sabbath, no? Nga gipadayon gihapon kuno, obligado gihapon kuno ang mga Kristohanon sa pagbantay ni ana. Now ato namang na kutlo ang sitas sa Jeremias 31, tudling 31 hangtod 32, atong gipahinumdom sa tanang magbabasa sa Biblia nga dili parihas ang daang kasabutan ug bag-ong kasabutan. Ug unsa ning mga kausaban nga gihuna-huna nato nga katumanan niadtong sugo sa daan nga matransform nga malahi na sa bag-ong kasabutan, kana nga mga kausaban dili na paglapas sa sugo, kundili pagtuman hinoon, no? Pagtuman hinoon sama pananglit. Kadtong gihimo ni Moses nga ribulto sa bitin nga tumbaga, ribulto sa bitin nga tumbaga, gisugo bagyod siya sa Dios ato. Nga nahimo gali tong instrumento sa kaayuhan sa mga Israelitas, igo lang mututok atong ribultoha. Mututok lang ba katong giisa ni Moses nga ribultos bitin. Ang katumanan ni adto nga gipaabot sa bag-ong kasabutan mao si Kristo nga nagbitay sa krus, nga ang iyang kamatayon paghatag og kaluwasan nato. So nakita nato doon na siya katumanan sa bag-o. Parehas pod atong dugoon nga halad sa mga Israelitas sa una nga mupatay sila hayop. Kabayranan kuno sa ilang mga kasalanan. Nadili pa to, landong to. Ang tinuod yun nga makapapas sa atong mga kasalanan mao ang kamatayon ni Kristo sa krus. O bitang sa Kristohanon nga pagtulunan, gibawal na tong dugoon nga halad nga gihimo sa mga Israelita, sa mga pari nila niadto nga mupatay sila hayop isip kabayranan sa ilang mga sala. Ang gipaabot ni adto nga katumanan sa bag-ong kasabutan nga tinud-anay gayud nga makapapas sa atong mga kasalanan mao ang kamatayon ni Kristo, mao nang gibawal natong halad-halad kada adlaw nga dugoon sa mga Israelitas. Kay gitubos naman ta ni Kristo, mao man ang katumanan. Unya, ang ato na lang dayong balik-balikon, especially sa Katoliko, kay taga-adlaw na magaling ni, sa Santos nga Misa. Ang Santos nga Misa, katong instruction ni Kristo nga buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako.
Dili na tong dugoon kay humana man to gipakita ni Kristong katumanang dugoong kamatayon niya sa krus. Ang ato ang handumanan na lang, no? Diya sa matag misa. Nga ang terminong gigamit, yadto panahon sa mga apostol, the breaking of the bread, pagpikas-pikas sa tinapay. So doon ay katumanan. Unya kana pong ceremonial requirement nga nang magpatuli. Magpatuli. Landong pa to, doon ay gipaabot nga katumanan niya to, mao ang bautismo o bunyag. Di ba? Sa Colosas 2:11 o 12. Di ba? Oh. Pero sa pagsugod sa iglesia o simbahan nga gitukod ni Kristo, akong balikon ha nga, dili biya automatic nga pagsugod Christianized na dayon. Of course, napag yun ay ilang ipadayon nga namilit-pilit nilang batasan sa ilang Hudiyo nga practice, parehas anang dili pagkaog dugo. Pero hinay-hinay na nga gipang-usab, ang kinahanglan yun nga mausab kay dunay katumanan. Dayon maghisgot putag ka ng tulumanon mahitungod sa pagkaon, maura gihapon na. Now, ako sang hisgutan, kay hisgutan man gud atong sa Domingo, nga usagod sa gihimo natong basihanan nga pwede na ta mukaon atong gipangdili sa una nga pagkaon kay nahinluan na sa Dios. But pasabot dili na isipong mahugaw kay nahinluan naman. No? Ang teksto gani nga gigamit nato ana nga gipasabot na sa buhat 10 tudling 9 hangtod sa 15, no? Kadtong pirmero kay naanad si Pedro atong karaan nilang baruganan sa Hudiyo nga gipakitaan siya sa Dios bag pananawon ba, bag-ong revelasyon, wala ni sa daan ha, nga dili na isipon ni Pedro mga butang mahugaw giisip ni adto sa daan. O bitong gipakitaan sa Dios si Pedro og pananawon nga usa ka habol o gitunton nga naisulod nga mga klase-klases mananap nga apil na itong giisip nga mga mahugaw. Then giingnan siya. Ako sa guning basahon diri. Basahon sa nako ha. Pagkasunod adlaw sa may kautuhon samtang sila nagpaingon og nagpaduol sa hopa misaka si Pedro sa atop sa balay aron pag-ampo. Igutom siya og buot mukaon apan samtang gihikay pa ang pagkaon nakakita siya pananawon. Nakita niya nga nabukas ang langit ug may gitunton nga ingon sa usa ka dakong panapton nga gihiktan sa upat ka iskina. Sa sulod niini diha ang tanang matang sa mga langgam nga ihalas ug mga mananap nga mulakat ug mukamang. Unya may tingog nga miingon kaniya, hala Pedro, pag-ihaw ug kaon. Apan si Pedro mitubag, dili ko Ginoo. Kay wala pa ako makakaon og bisan unsa nga giilang mahugaw. Umaw man inaanda nila. Pero unsa giingon si Ginoo niya, no? Ang tingog miingon kaniya pag-usab, ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Tanawa. Gihinluan na lagi, no? Kadtong giisip nga mga mahugaw sa ato sang klaro na kining kahugaw nga gipasabot diri espiritual, dili ni material. Ato nang iklaro kay duha ka klaseng kahugaw, material ug espiritual, no? Di ba? Ang material ug espiritual. Now sa miaging Domingo akong nadunggan iyang gi-emphasize kanang material nga kahugaw. Murabag I hope nga honest mistake lang, wala lang yun gituyo ba. Nasayad kong kahibalo siya ani. Nga duha ka klaseng kahugaw, material o physical. Physical o material o espiritual. Ang espiritual kanang dunay sugo ang Dios, unya atong lapason mo nay espiritual nga kahugaw. Kanang sa espiritual nga kahugaw nga kanang kung maghisgot og pagkaon sa daang kasabutan, religiously observed yun na nga dunay gipang dili kay giisip nga mahugaw mo na espiritual. Pero materially, physically, naulahi na po na. Kay doon na biya teksto sa Biblia nga niingon ang atong Ginoo nga ayaw ninyo kahadluki kadtong mopatay sa lawas apan dili makapatay sa inyong kalag. Suduha na bantayan diha. Nagpasabot din na og lawas og kalag.
Lahi ng tulumanon sa kalag, lahi ng tulumanon sa lawas. Di ba? Now, dili ko musupak atong iyang gihisgutan nga physically, materially, mahimong ang baboy. Dili lang gali kay baboy. Bisan pag unsang mananapa, dili ta kasigurado nga walay physical nga kahugaw. Okay, posible mo na matakbuyan og mga physical nga kahugaw. Material, di ba? Di lang kay baboy. Bisan pagka ng manok, gani. Bisan unsang mananap, kung maghisgot tag material nga kahugaw, pwede mataptan ana. Di ba? Pero kanang espiritual nga kahugaw mo na mga sugo sa Dios nga gidid-an ta pagkaon ana nya mulapas ta mo na espiritual nga kahugaw. Paglapas sa sugo sa Dios. Now, ang gipasabot dinhi nga kahugaw nga gilinisan na spiritually. Meaning, spiritually, dili na mahugaw ng baboy. Kay gihinluan naman na, dili lang kay baboy gani. Dili lang kay baboy. Kanang tao nga hintil o dili ka Hudiyo, isipon kang mahugaw. Pero sa bagong kasabutan, kay gihinluan naman na, so dili na isipong mahugaw ang mga hintil. Pwede na sila masakop sa gingharian. Sa ato pa, kung dili ka mukha og baboy kay nagbantay ka sa kanang tulumanon sa panglawas, panglawas nga reason pwede. Na ako di ay, mamili man kong kaon. Mura man pugog sa balista. Pero kung dili ko mukha og baboy, kana tungod kay akong giampingan pud akong lawas kay nag-ingon mo na mga doktor nga dili maayo nga hingaon ka na kay magka-high blood na o unsa diha. Na kung kana mo'y akong rason, pwede ra na pur panglawas. Pero pang religion, pang spiritual dili na. Dili na pagtulunan ni Kristo. Di ba? Dili na isipong mahugaw ang makakaog baboy o isdang wala himbis. Nga naman, spiritually, wala na nagibawal. Now, Marcos Kapitulo 7, timan yung mga tinahod nga tigpaminaw. Marcos Kapitulo 7, katubang ningon si Kristo, bisan unsay musod sa inyong baba, dili na isipon nga mahugaw. Kaya ang makahugaw, kadtong gikan sa tao, kanang gikan sa sulod. Kanang gikan niya, but pasabot ka ng mga daotang buhat ka ng mga kinaiyas taong gikan sulod, nga maot, ang iyang ipasabot. But na akong ipasabot, ang katumanan ni anang kahugaw sa pagkaon, gisgutan sa daan, ang katumanan ana sa bagong kasabutan, ang mga kinaiyas taong maot. So to, pagkanang gisgutan sa Isaiah 66, nga kadtong magakaon og baboy, nga laglagon sa Dios, ang New Covenant interpretation ana referido na sa batasan sa tao nga murag baboy. Nag-iisip nga mahugaw kanang, for example, kanang corruption. Ug unsa nang kinais taong dili maayo, mo nay silbing baboy karon. Dili na siya literal na to nga kung magkakaon ka karog mananap nga giisip sa unang mahugaw nga isipon gyapon kaksad unsaon man tong pag giingon ni San Pablo nga dili na ta maghukman og bisag unsay kanon sa Kolosas ba 14 ngadto 17. Kay kung sundon pa nato na sa to pa wala ta mag-abay, wala ta mosalig sa kamatayon ni Kristo sa krus. Kay ang kamatayon ni Kristo sa krus, tanang mga balaod ato ceremonially nga pagbawal gitapos ni Kristo sa krus. So to pa kung musunod ka atong pagtulunan sa daan nga lahi na sa bag-o kay Kristo na ta, kung dili ta mosunod sa Kristohanon nga pamaagi, sa ato pa gipakawalay bilin na to ang kamatayon ni Kristo sa krus. Mao na nga tanang mga Jewish practice, no? Gawas atong moral practice, ha? Balaod sa moral prasan na ayaw pagpatay, ayaw panapaw, kanang ayaw pagbaton og laing Dios. Kanang mga balaod nga natural, moral nga gipadayon gihapon sa bag-ong kasabutan. Padayon ba to? Pero kanang mga ceremonial observance para sa anang pista sa karaan, gitapos na sa krus. So, pwede na tang di mo sunudan na. Di ba? Kung kita mga Kristohanon. Kaya kung padayon ta magsunod-sunod, ana, na wala na, gipakahulay bili na to ang kamatayon ni Kristo sa krus. Dili ta Kristohanon, ana. Po bitaw sa Buhat 13:39, no? Sa King James Version. Diretso na lang nakuha kay kung magkutlo-kutlo pa kog basa malangan yun ko. Buhat 13:39. Basahan ninyo sa King James Version. Kitang mga Kristohanon dili kuno ta matarungon sa balaod ni Moses o sa daang kasabutan. Di man niya?
Ikatong daang kasabutan ang mediator ato Moses. Pero ang mediator sa bagong kasabutan Jesus Christ. So dirita ni Jesus Christ mo tuo. Na kung muanitas pagtulunan ni Kristo wala naman sige pang bawal sa pagkaon. Kay katong giisip nga mahugaw spiritually sa daan niya gilimpyuhan man tanawa ra guni pirmero si Pedro ni kisik-kisik nganong nagkisik-kisik si Pedro ayaw ginuwa pa ko kakaog mahugaw. Unsa giingon sa Ginoo kaniya? Giingon diri ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Buhat Jis 15 nagingon man to siya katong nadunggan ako miagi nga. Oh. Kanang unsay kuan wa nay hugaw. O explain din siya katong mga physical ba material nga kahugaw ana o naara gihapon na mahimong materially hugaw gihapon ng baboy. Materially. Ha? Pero spiritually wala na kay gihinluan na ang spiritual nga kahugaw ana. Ining wala na tabawali ana. Di ba? Sa ato pa kung mutuman pa atan ng sugua, dili na makatabang na to kay dili man na Kristohanon nga sugo. Daan kasabutan man na, no? Timan ilang yun nga, dili parehas ang daan og bag-o. Na akong basahon ng Hebrehanon 13 versikulo 9 ang prueba nga kung sundon paghapon nato ng sugua kung maghisgot og religion, now di na makatabang nato kay dili man na Christian principle, ha? Jewish principle na, no? Akong basahon na Hebrehanon 13:9. Ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makapatipas kaninyo gikan sa matarong nga agianan. Maayo gayud nga malig-on ang atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios og dili sa pagtuman sa mga tulumanon mahitungod sa kalanon. Nganuman, kay ang maong tulumanon wala makatabang ni adtong nagtuman ini. Sanawa? Wala makatabang. Nganong wala makatabang kay sa bag-ong kasabutan lagi dili ta matarungon sa balaod ni Moses kundili sa balaod ni Kristo nga wala nay apil lang pagkaon. Di ba? Sa man naghimsog kag panglawas niya imong kalag dili. Di ba? Di ba? So mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Dili gyud makatabang. Asa man na makatabang katong akong giingon sa miaging tulo Sibya na to. Makatabang ng tulumanon mahitungod sa kalanon sa panglawas. Pero dili na garantiya may kaglawas makasulod kas langit. Timan-an nato na. Kay ang kahugaw nga gitan-aw kung maghisgot og religion spiritual. Dili na unsa man ka na-cancer ka o kuan ka kanang gilantan kag mayo o hugaw ka sa imong panglawas dili ka pasudlo nako diri sa langit dili mao. Ang kahugaw kung maghisgot ta og langit kaluwasan kinaiya sa tao mo'y bantayan. Saan man naghimsog kag panglawas kay ituo kas giingon sa mga doktor nga ayaw ana kay maka-high blood ang baboy unsa diha. Now di man ko mouyod ra man pug kuana. Di man na dautan kung sundo nato ng tulumanon mahitungod sa kalanon por panglawas. Pero pang religion dili na naapil. Di na makatabang matud pa diri sa Hebrehanon 13 versikulo 9. Sumaw na mga tinahod nga tigpaminaw, no? Kay kung muingon pud ta nga nahugaw gihapon sa to pa wala di gihinluan ng Dios. Unsa man day ning buhat Dios? Nga giingnan si Pedro sa Dios nga ayon na isipa tong mga mahugaw nga nga gihinluan na. Tanan pa gyud gisgutan diri tanang mga butang gihinluan na. Niya ang Adventist ani ang ilang pagsabot ani tao ra man kuno katong hintil ba nga giisip nga mahugaw dili man na mao. Bisan pagbali-baliho ng interpretation sa mga early Christian. Dili lang kay tao. Apil na tong pagkaon. Kay ingon ani mong guna mga igsuon. Sa daan kong kasabutan, exclusive, dili pa to siya panglangkob. So dili man to panglangkob, no? Panghudiyo sa to pa sa pagkaon doon na pigi pang dili. Di ba doon ay pagpihig sa pagkaon? Pero sa bag-ong kasabutan, langkob. Mo bitang gitawag sig Katolik kay langkob. Para sa tanang tao, para sa tibuok kalibutan. Sa pagkaon po, para sa tanan. Huwag na isipong mahugaw sa pagkaon. Kay langkob naman. Muna Christian principle. Muna itong timanan. Wala na ipihig diya sa pagkaon. Okay. Na, unsay giingon ni Pablo sa Roma, no? Kung maghisgot og universal teaching. Roma, Kapitulo 14, versikulo 3.
Ang tao kuno bisag unsay kanon gidawat na sa Dios. Di ba? Roma 14:3 ako basahon na. Ang mukaon misag unsa dili angay maghukom sa tawo nga utanon ray kanon ug ang tawo usab nga utanon ray kanon dili angay maghukom sa tawo nga mukaon bisag unsa kay gidawat na siya sa Dios. Gidawat na sa kuno sa Dios ang tawo bisag unsay kanon. Ngano man kay katong mga gipangdili sa pagkaon nga giisip nga mahugaw gihinluan naman pero wala ko mag-ingon ha materially physically walay kahugaw, no? Posible na nas baboy, posible dili lang kasi baboy, posible na po nas manok, di man ta kasigurado dili takbuyan og kuan ang manok, di ba? Labi nagdi po na to ay luto, di ba? So ay question, physical nga kahugaw di ta mosupak na ana, bisag kitang tao. Ako, di mo ko kasiguradong limpyo ko physically. Di ba? Ug maghisgot tag physical nga kahugaw no kita tanan dili kasiguradong limpyo ta. Klarohanay lang dana ha. Pero religion na gani sugo na. Kung sige sugo sa lapason nimo mahugaw ka, sad-an ka. Nya kay sa bagong tugon wa naman na. No? Mo bitaw to sa Matthew 15 9 diha dapit katong nagwali si Kristo nakasiguro jud ko nga nagwali gid siya ani nga pwede nang kanon tanan iyang gipasabot. Dahil nasuko ang mga Pariseo. Kay lahi man tong ila. Ano man ning tawhana nga nagpatuo man lahi man gitudlo. Dili na kuno isipong mahugaw bisan unsay isang-sang sa baba sa to pa bisan unsay kanon. Nasuko ang mga Pariseo ana mo tong suko sila ni Kristo. Kay lahi man ang gitudlo ni Kristo. Di ba? Ikumpara sa ila, no? So, mga igsoon, Diyos binutos na may nahibilin. Di pa yun ako ni matibawas pag yun. Pero naan na mo ideya, no? Ipadayon ninyo ang pagpaminaw sunod Domingo kay ako pa ning wapak kumahuman, no? Atong iklarohan, lahi ang daan og bag-o. Pero sa pagsugod sa bag-ong kasabutan sa iglesia, dili automatic giundang nila tanan Jewish practice. Ha? Bisan si Pablo gani, bisag kanang tuli, dili na requirement sa Christianity na siya tinun-an nga iyang gipatuli in respect sa Jewish practice. Dili kay Kristohanon to. Kay kanang tuli gilisan naman nagbunyag. Mo po na kana pong pagdili pagkaog dugo, temporal restriction po to katong sa Council of Jerusalem. Pero sa Council of Florence wala na sa Biblia ha. Council of Florence gi-Christianize tanan hasta sa pagkaon mo nang wala na dili pwede na ta magkaog ginuguan. Dili man na siya moral law, disciplinary law man na, ceremonial law man na nga pwede i-abrogate sa simbahan by the authority niya. Katong binding and loosing ang inyong idili sa yuta, idili na ko sa langit, inyong itugot. Na ay authority ang simbahan na mag-abrogate. Sa mga balaod nga pwedeng usbon. Pero katong mga moral law, essence of the law, dili po na usbon sa simbahan. No? Kay ang nature niya panghangtod sa hangtod man. Pero katong Sabat mao gyapon na ipadayon sa Sabat nga essence ang iyang spiritual moral essence pero ang iyang ceremonial essence mao rin na usab ang pagbalin sa adlaw. Now, wala man tayo panahon no baga tinahod nga tigpaminaw. I hope na kuha ninyo ang atong punto. Nya ang sumpay ani ipadayon gihapon. Then ayo kalimot gihapon no unya ang alas 8 gabi kay moapil gihapon ko sa tulumanon sa Catholic Faith Defenders no sa grupo ang lanog no alas 8 gabi no. So wala man tayo panahon so mga tinahod nga tigpaminaw. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kining inyong higala nos tulumanon, si Veritas, hangtod sunod Domingo po. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXPR Tatak RMN. Asa mas praktikal?
Joy dishwashing liquid o ordinaryong paste? Sa paste, Daghang pahit, daghang kuskus, pahit, kuskus, pahit, kuskus, sa oras kahago si kaayo. ang Joy dishwashing liquid sulit kaayo. Tungod kay Kung sa kapurong tulog sa Joy, kabula, kabula, kabula sa Joy, kabula, kabula, kabula sa Joy. Joy, suli kayo sa kapurong tulog sa Joy, kabula, kabula, kabula sa Joy, kabula, kabula, kabula sa Joy. Joy, suli kayo. Purong patak, isang katutak. Try Joy 4, 19 pesos SRP. Kayang umabot hanggang 1 buwan under regular washing conditions. Mula sa #1 na smart dishwashing paste Ang galing mo. with over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Oh, smart, ang galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart, ang galing mo. Kaya ikaw ang #1. Smart dishwashing. Ang galing-galing. ACS. Smart dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Burn na Burn Sale Promo at Pro